Hello guys, mayong adlaw kung unsa mga adlaw ninyo ni nakita nga akong video. Gusto lang ako himuan og video kining isa ka commentator din isa ko ang isa ka video. Shout out kay Joselito Fernandez. Niingon siya, nag-comment siya dito. Nagtuo siguro siya nga born again ko. Dili ko born again guys ha. Kanang pangalan sa akong page, mao na ako ang gibarugan nga pagtulunan pundok. Nagingon si Joselito Fernandez, bakit? Kung mag-born again ka, sigurado ka, langit nun na ka. Basaha ang Apokalipto sa lumang Biblia aron makabaton ka unsa pasabot. Kabalo ka ba unsa iyahang bag-ong pangalan? Ug naa ba mo'y dapit nga ginaingon? Bagunti ka na ha, Joselito Fernandez. Unang-una, sa Juan 14:1-3, nag-ingon siya sa Ginoong Hesus, dili malisang ang inyong kasing-kasing, tumuo kamo sa Dios ug tumuo usab kamo kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang puloy-anan. Kung wala pa unta, magaingon unta ako kaninyo. Ako moadto sa pag-andam og dapit alang kaninyo. Og kung ako makaadto na og makaandam kaninyo og dapit, muanhi ako pag-usab og panad-on ko kamo uban gayud kanako, aron nga kung asa ako atuwa usab kamo. So klaro kayo nga sa Ginoong Hesus nag-andam day og dapit para sa atoa or para sa iya mga katawhan. Karon kanang imong giingon na brother, kung naabay dapit, tinuod na may dapit. Kung kaning dapita, sigurado mi nga kaning mauning dapita ang giingon sa Biblia. Ngano man, di ba sa Juan nag-ingon na siya nga nasa dapit nga iandam para sa mga katawhan. Karon nga panahon sa last generation sa Omega time, pila na kahenerasyon ng milabay nagyon siya nga magandam sa og dapit. So karon nga last generation na but sabot nandito na nga na diri karon ang yuta nga yang gandam para pagtaguan sa iyang mga or real ba yutang nga tigumanan sa iyang mga karnero. Asa man dapitan nato pangitaon sa Ezekiel 34:11 hangtod sa 15. Basaha din ha, kaingon sa Ezekiel 34:11-15, kay mao kini ang giingon ni Ginoong Jehova, ani karon ako gayud bisan ako magasusi sa akong mga karnero og magapangita kanila. Ingon sa usa ka magbalantay nga nagasusi sa iyang panon sa adlaw nga anaa siya sa taliwala sa iyang mga karnero nga nagkatibulaag ngadto sa halayo. Mauman pangitaon ko ang akong mga karnero og luwason ko sila gikan sa tanang mga dapit diin sila managkatibulaag sulod sa madag-om og mangiob nga adlaw. Og kuhaon ko sila gikan sa mga katawhan og tigumon sila gikan sa kayutaan og dad-on ko sila ngadto sa ilang kaugalingong yuta. Kaugalingong yuta ha. Subot pasabot mao na ning yuta ang gisaad niya. Dad-on sa kaugalingon nilang yuta og akong pasibsibon sila sa kabukiran sa Israel ubay sa kasapaan sa tubig og sa tanang mga gipuy-an nga mga dapit sa yuta. Pasibsibon ko sila sa usa ka maayong sibsibanan ug ibabaw sa mga tag-as nga kabukiran sa Israel. Didto ibutang ang ilang turil. O di ba? Klaro kay dinha nga teksto. Sa ibabaw sa kabukiran sa Israel, didto ibutang ang ilang turil. Unsa man ang turila? Didto sila managpahulay sulod sa maayong turil og sa usa ka malambuon nga sibsibanan sila magapanibsib didto sa mga bukid sa Israel. Ako gayud mao ang magbalantay sa akong mga karnero og papahulayon ko sila, nagaingon si Ginoong Jehova. Kinsay nagingon? Ang Dios Amahan. Sa kabukiran sa Israel dito sila man nagpahulay. Klaro ana, ingon ka nga naabay dapit nga ginaingon o dapit nga giandam. Nag-andam sa Ginoong Jesucristo og dapit para sa pag-abot ani nga henerasyon. Mo na ipangitaon ninyo kung asa na dapit. Kana mga nagawali din ha. Tinuod man na ilang ginapangsulti about sa Biblia, kay propesiya man ang Biblia. Kita sa atong kapanahon karon, kita ang magbubuhat sa saad. Kanang Biblia gisaad na gitagna na daan sa unang panahon nga moabot na. Kita karon ang niabot karon nga henerasyon, kita ang magbubuhat sa saad, kita ang kuan ba kung karakter nga moganap ani nga henerasyon ba, kita ang mobuhat ana. O asa man na karon?
nabuhat na. Naa na ang yuta. Kita ang mga karniro nga nagkatibulaag, nagkadiin-diin nga dapit. Kita ang mga karniro nga nagkatibulaag sukad sa kasinugdanan sa panahon. Karon nga naa na siya dapit nga giandam, pangitaon na tutong dapit. Oh, karon daghan kay diri sa tuwa, kahit daghan na kay nga mga relihiyon nga nagtukod mga relihiyon, ang uban gihimo na lag negosyo. Sigunsan lang gipangkuan, pangbasa sa Biblia nga di man haom. Dili haom sa ilahang pagtulunan kung asa na dapit silang nagkuan nga mga pagtulunan. O karon kami nga mga naa dinhi sa yutang saad sa Israel, daghan mga magwali namo pero wala nila nailhan. Nga unta gipamatud-an namo nga ang amo ang ginawali haom sa Biblia og sumala sa nasulat sa Biblia. Gisulti na gani nang daan gihapon ni Ginoong Hesus naa sa Marcos. Ang sige ingon ni Ginoong Hesus, tan-aw na to sa Marcos 16:19 hangtod 20. Nag-ingon dinhi sa Marcos, ug unya ang Ginoong Hesus tapos siya makasulti kanila, gibayaw ngadto sa langit og milingkod sa tuo sa Dios. Ug sila nanlakaw og nagwali sa tanang mga dapit, ug ang Ginoo nagbuhat uban kanila og nagpamatuod sa ilang pulong pinaagi sa mga ilhanan nga gipauban niini. O di ba? Karon kung magwali man di ay daghan kay mga nagawali din. Karon unsa inyong gikapamatud-an? Daghan kay man nagawali mga Sabadista, mga Seventh-day Adventist, mga Baptist, Katoliko, born again. Unsa man inyong gipamatud-an sa inyong ginawali? Kaya giingon mga nida sa Marcos nga nagawali pinaagi sa mga ilhanan. Unsa may mga ilhanan nga inyong gikuan be? Nga kamo ang tinuod. Dapat nga mo ikapakita din na nga ilhanan kung anong gusto ninyo nga ang mga tao nga inyong giwalihan ug magpabautismo sa inyong pagtulunan. Kay giingon din ha mga ilhanan man. Karon kung pananglit ako, walihan ko ninyo unya mutuo ko din sa inyo o madala ko sa inyo magpabautismo ko. Asa ko niyo dalhon? Asa inyohang yuta nga giandam para tigumanan ninyo? Asa ang yuta nga tigumanan ninyo? Kung naa mo yutang tigumanan nga inyong ikatudlo kung asa dapit, manha ko din ha. Pero kung wala man, bakak na. Kaya ang tinuod nga karnero sa Dios naa may tigumanan, naa may kumbaga panglitan ikaw, naa kay gibuhi nga mga hayop, naa kay binuhing mga karnero. Karon, asa day nimo ibutang ang imong mga karnero kung hihipuson nimo? Wala sila pagaulian, wala sila kulungan. Kulungan ba? Wala kay butangan na nila nga kulungan. Sagdahan ra nimo sila magkaligiw-lagiw, mga wala na, di ba? Ana pud na. Gamay nga logic lang ba? Logic lang man na. Ang Biblia, dili nimo na masabtan kung dili nimo gamit og logic, philosophy, logic, mathematics. Mo na gamit diha sa pagsabot sa Biblia. Dili kay kung maor na imong nabasa, maor pud na. Dili nimo sabton. Kay giingon bitaw diha. Bisan gani kung nag-alagad ka sa Ginoong Hesus o sa Dios Amahan, naday reference na nakasulat sa Biblia kung asa siya magpaalagad, asa siyang dapitan magpaalagad. Ezekiel 20:40, basahan ninyo na ang verse, ibutang na ko dira sa caption.